Maayong hapon sa tanan. It is an honor no na makakuyog ko sa inyo karon hapon. Ato ang mensahe is kanang connected pagyapon siya sa Matthew, nanata sa Matthew 13, and I believe si Pastor Marvin Joe ang nag-preach sa ato last week dinhi. Dayon ang connection ni siya karon sa karong Domingo sa unsay iyang giwali last Sunday. Kay kung last Sunday gi-explain nato or ang wali nato is ngano man si Jesus nagsugod na siya og pagtudlo or pagwali pinaagi sa sambingay, karon atong i-explain ang unsa may pasabot ni Jesus sa sambingay. Now before that, nakabantay ba mo na naay klase-klase na tao na makita nato sa simbahan karon? Naay kung si Jesucristo pa na naiupat ka klase na tao ang makita nato sa simbahan, sa sulod sa mga simbahan nato karon. Ug kaning sa United States, natingala sila kay na-concern pud sila kay nagsugod ba gini ang US na Kristohanon ang ilahang mga values, no? Kristohanon ang ilahang basihanan, ang Biblia ang ilang gibase para maghimo sa ilang mga balaod sa sugdanan. Pero sa nilabay na mga tuig, daghan tuig nilabay, niabot og grabe ka asenso, grabe ang paglambo og pagkadato sa kana na nasod. Nabantayan pod sa mga Kristohanon dito na hinay-hinay gakawala, gahinay-hinay og gakaubos ang ilahang pagsabot sa Ginoo, ang ilang pagsalig sa Ginoo, o ang ilahang, even ang ilahang mga tao dito na nagaingon Kristohanon sila, lahi ang ilang gakakita karon na mga binuhatan. So naghimo ang usa ka organisasyon, tawag nila ani Christian organization ni sila, tawag nato ani sa ila is Barna Group. Kaning Barna Group, para church ni sila, ang ilahang ministry lugar is studyohan nila unsay gakahitabo sa kalibutan ug sa mga simbahan lugar. Nahimo sila study, nag-ask sila mga Kristohanon og mga questions sa ilahang pinaagi sa ilang mga prinsipyo or conviction or mga tinuhoan. So mo ni gawas. Sa ilang gipangpangutana ng mga Kristohanon, according to them, Kristohanon sila ha. Ginatawag nila ng kagalingon Kristohanon. So mo tubag ani ng mga sagot ng mga pangutana. Nagasimba ka ba? No? Tulo sa napulo lang moingon gasimba sila. Pero moingon sila tanan Kristohanon sila. Kani mga wala lang katunga niingon na dili na mo feel responsible na i-share na mo ang gospel. Again, ang tanan na ang nagtubag ani is ginatawag nila ilang kagalingon bilang Kristohanon. Ang ikatulo na pangutana, gabasa ba ka og Biblia? Ug nakita nato no na hapit unom sa napulo niingon wala dili mi gabasa og Biblia. Nakita po nato no na mga walo sa napulo moingon ay kanang Kristohanon mi pero wa mi panahon or wa mi paki na mo tabang sa binuhatan or bulahaton sa simbahan. And ingon pa rin din no na wala pod mi panahon, wa mi paki sa mag-keep meeting together as kanang giingon pa sa Hebrews, balo mi ana pero dili lang mi. Na bitaw, meaning kung naay uban sugo sa Ginoo na dili mi ganahan, okay lang, dili lang mi. Ay lang wala antay pagsanay, ana bitaw. So mo na ilahang kuan, pero sila tanan mo ingon gatuo sila or Kristohanon sila, no? And niingon diri no na murag tulo sa upat, no? Tulo sa taga-upat ka tao moingon committed mi, nag-commit gyud mi na among kinabuhi para kang Hesukristo. Na nakita nimo karon no na time sa kung tulo sa upat
meaning almost 75% moingon committed sila na mga Kristohanon, committed sila na ni Hesukristo. Kanong wala raman or katunga raman moingon gabasa sila Biblia. Nganong di ba? Gamay ra may gasimba sa simbahan. Naay makita nimo na dili magkatugma ang ilahang ginaingon karon na nagtuo sila sa ilahang mga binuhatan. Mas grabe pagali, no? Kay, I think this is the second last question. Ingon pa sila na pinakataas na number na, oo, nagtuo kami, gaampo gali mi, gaampo gyud mi sa Ginoo. So nakita nato na kani siya nagkahitabua, dili lang ni siya tungod sa 2020, grabe na ang kalibutan, grabe na kadaotan ng kalibutan, dili lang na siya tungod ana eh. Kay sa panahon pa ni Hesukristo, nag-ingon na siya. Kung masabtan nato ang Mateo 13, no? Mateo 13, versikulo 3, taman 9, o ang 18, taman 23, masabtan nato nganong ing-ani ang gakahitabo sulod sa simbahan. Atong tan-awon, unsa may gipasabot ni Hesukristo sa sambingay na iyang gihatag. English ni siya din pero akong basahon sa Bisaya. So, Mateo 13, versikulo 3, daghan ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Miingon siya, may usa ka mag-uuma nga nagsabwag og binhi. Versikulo 4, nagsabwag ang uban nga binhi sa daplin sa dalan ug gituka kini sa mga langgam. Ang uban didto nasabwag sa kabatuan. Gamay lang ang yuta niini, busa dali ra ang mitubo nga binhi. Okay? Apan nalawos kini sa dihang nainitan sa adlaw ug nalaya radayon tungod kay gamay ra ang gamot. Ang uban nga binhi mitubo sa yuta nga may tunokon nga mga sagbot, apan sa paglabong sa mga sagbot, ang uban usab nga binhi nasabwag sa maayo nga yuta, mitubo ug namunga. Ang uban igo-igo lang, ang uban daghan ug ang uban daghan kaayo. Ug dinhi nato makita ang first na murag makasabot ta unsay pasabot ni Hesukristo or unsay ihang ginapadungog sa ato. Ingon ba din siya dinhi, no, kamo nga nagapaminaw aning sambingay, kinahanglan sabton gayud ninyo kiining inyong nadungog. Kung sa English pa, kung naamoy dalunggan, or sa kung naamoy dalunggan, paminaw mo. Then may ingon ta ba na, dili ba din automatic na, kung naay dalunggan, di man maminaw, mo man ang function sa dalunggan, maminaw ta. Pero mo man na ang iyahang ginaingon din ni Hesukristo. Naadi ay na tao na ay maminaw, pero dili makadungog. Na ay klase na tao na maski makakita sa unsay kakahitabo, dili niya makita, dili siya kakita. Dili siya buta, dili siya bungol, pero ingon si Hesukristo, na ay panlantaw na dili siya makakita. Na ay pagklase na pagdungog na dili makadungog, ug dili gyud mosabot. Muna ang iyang giingon dinhi, sa tanan na naminaw niya, libo-libong tao na naminaw niya ani na panahon, ingon siya, paminaw, kung naamoy dalunggan, paminaw gyud kamo. Ingon din sa versikulo 18, busa, paminawa. Nakita na po, no? Again, iyan na po gi-stress. Paminawa ug tun-in ninyo kung unsa ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa tigsabwag. Ang naminaw sa pulong mahitungod sa paghari sa Dios apan wala nakasabot
So gi-explicar na ni Jesus unsa to ang pinakauna na yuta na nasabwagan. Nahisama ni adtong daplin nasabwagan og binhi. Miabot si Satanas ug giilog niya ang pulong diha sa iyang kasing-kasing. Ang kabatuan nga gamay lang og yuta nga nasabwagan sa binhi mao ang tao nga nakadungog og midawat sa pulong sa Dios nga naay kalipay. Apan dili kini kinasing-kasing busa wala mulungtad ang iyahang pagtuo sa pag-abot sa kalisod o paglutos tungod sa iyahang pagdawat sa pulong sa Dios, mibiya siya sa iyahang pagtuo. Ang yuta nga may mga tunokon nga sagbot nga nasabwagan ug binhi mao ang tao nga nakadungog sa pulong sa Dios apan tungod sa mga kabakalaka ug panginabuhi ug paningkamot nga makaangkon og bahandi nalimtan niya ang pulong sa Dios nga iyang nadungog ug wala kini namunga sa iyang kinabuhi. Apan ang maayo nga yuta nga nasabwagan og binhi mao ang tao nga naminaw gayud ug nakasabot sa pulong sa Dios. Namunga gayud ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang uban igo-igo lang nga bunga, ang uban daghan ug ang uban daghan kaayo. Ang atong i-title ani na message no is paminaw kamo og pag-ayo. Usa na sa giingon ni si mismo sa pulong ni Hesukristo sa Lucas 8:18 no. Ana siya, paminaw kamo pag-ayo. Now, unsay kakahitabo karon? Kadomdom mo na sa pila na takabulan na nagwali sa libro sa Mateo, nakabaluta na si Hesukristo nagsugod siya sa Mateo 5, nagwali siya sa katuyahang nag-atsaka siya sa bukid, the Sermon of the Mount. Nakita nato no na dili to sambingay ang iyang pagtudlo ato. Grabe to kaklaro. Ingon ni sa no na ang kingharian sa Dios ni ana pag hinulsol kamo sa inyong sala, magtuo kamo sa akoa kay kung nakakita kamo sa akoa, makaila kamo sa amahan, ang iyang imbitar, di ba? Pagsulod kamo sa narrow na gate, enter, come. Ang grabe ang mga invitation, grabe ang pagtudlo, pinaagi kung kinsa si Dios, kinsa ang Dios, ug siya ang the Messiah, no? So, nakita nato na maski naminaw ang daghan kay na tao sa iyaha, then nabilib sila sa iyang otoridad. Gamay ra kaayo ang nituo, pero daghan kayong nakadungog. Nakita ninyo? Daghan nakadungog, pero wala sila naminaw. Daghan nakakita kang Jesus, pero dili sila gyapon motuo or mosabot. So unsay gibuhat ni Jesus? Ininaog siya sa bukid, karon nagkuan siya sa iyang ministry, padayon sa iyang ministry, nagtudlo gyapon siya, naghimo siya mga milagro karon. Yang gipang ayo ang mga sakit, mga imposibleng sakit, na ayo tungod sa iyahang gahom, iyang gipakita na pinaagi sa iyahang gahom, tinuod ang iyahang ginaingon na kinsa siya. Kabalo mo, unsa kadaghan nakakita, grabe kadaghan, mga thousands of people moadto sa iyaha. Pero, mo gyapon, makakita sa milagro, pero dili gyapon mo tuo. Nakakita, nakadungog sa iyang mga pulong, pero dili gyapon maminaw or mutuo sa iyang ginaingon. Then nakita nato na dili sila mutuo or dili sila maminaw, ang uban masuko na. Ang uban nasuko na sa iya, ang uban nagaplano na patyon siya, ang uban gakuan na dauton siya until kaning Mateo 13 nagsugod na din siya og wali og sambingay. O gihatag niya ang rason niya last Sunday. Anak siya last Sunday, no? Atong kitan-aw to yang rason. Ang yang rason is tungod sa kagahi, sa kasing-kasing, matud pa sa Mateo 13, no? 13. Tungod, nagstorya na ko sa ila sa sambingay, tungod kay dili man gyud sila motuo. Kapila na
Gipakita nako sa ilaha, dili gid sila motuo. Kapila nako sige tudlo sa ilaha, dili gid sila maminaw. Dili gid sila mosabot. Sige, sambingay na lang ako ihatag sa ila para malingaw sila, pero dili na sila eksplikaran nako. So moto ang grupo sa dili motuo, ug karon ingon din siya, pero kamo na nagapaminaw og nagatuo, kamo na nagatuo, nahimo og disipulo nako, ingon siya, blessed are you. Amazing, no? Dili man ni sila mga bright na tao na gipinili ng Diyos. Dili man ni sila mga edukado. Pero nganong makasabot man sila ni Jesus ug ang daghan kaayo dili. Ang diferensya tungod naa sa ilang tiwala si Jesus. Ang grasya ni Jesus, iyang love, iyang ginatudluan ni sila, maski di sila makasabot, grabe iyang pasensya o pasabot sa ilaha, balik-balik iyang pagtudlo sa ilaha, pero katong grupo na dili gyud motuo sa ilaha, dili na niya tudluan. So mo na itong nakita nganong naay sambingay. So unsay pasabot aning sambingay na mao man ni karon ang makapasabot sa ato unsay kakahitabo sa atong simbahan. Mo ni ato masabtan nganong naay klase-klase na gasimba, na klase-klase na tao na musimba ug maminaw sa pulong sa Dios. Unang-una, kinsa man ni di ay ang ga sabwag or kaning ga sow sa seed, no? Sa sower. Ang tubag pa ni ang pag-explicar ni Matthew 13, klaro kaayo. Ingon dito no na ang ang nagasabwag sa mga binhi, no, ga sower is the Son of Man. Muna sa katitulo ni Hesukristo, no? This is the Son of Man, si Jesus himself. Think about it, no? Una-una atarong. Si Hesukristo usa sa or if not siya ang pinakamaayo na teacher. Wa na'y makalabaw sa iya. Makaubalogod sa iyang ginahuna. Makabalogod siya sa imuhang kasing-kasing. Magamit niya ang pinaka-ordinaryong mga bagay o gamiton niya bilang eksplanasyon. Maayo kay na teacher. Pero muna yung ingon ni Hesukristo, dili gyapon maminaw sa ako. Labaw na gyapon sa inyuha. So ang sower is kung kinsa to karon ang magsangyaw sa karong panahon na kinsa karon to ang magsangyaw sa pulong sa Dios. Kinsa karon to ang magtudlo sa pulong sa Dios. Kinsa karon to ang mag-share sa gospel, sa good news of Jesus Christ. Magtudlo sila about the kingdom of God through small groups, through sharing the gospel, evangelism, outreach. Kinsa to karon na mga Kristohanon na magkuan sa pulong sa Dios. Mo ni karon ang sower. So, nabantayan ninyo no, na ang sower, gikan kang Hesukristo, ang pinakamaayo na maestro, dili, gyapon siya gituan. So, dili din siya about maayo ka or kabalo ka na maestro or teacher. Dili ni siya, ang issue din, no? Ang issue din is, dili tungod, kabalo kayo ka sa, or maayo ka motudlo, na busa paminawon ka sa tao. Dili. Dili ni mao ang pasabot ni Hesukristo. Kaya ingon siya mismo, mo'y nahitabo sa yaha. Then tanawon po nato no, sa opposite side, si Apostle Pablo, grabe no, sa Biblia lugar nato, sa New Testament pa lang, grabe ang ihang nahatag sa atoan na mga letters na hantod karon part yun sa atong no, recognize the word of God. 1 Corinthians, 2 Corinthians, Romans, siya na tanan. Colossians, no, Philippians, iyahan na Ephesians, siya yung nagsulat ani Apostol Pablo. Pero kabalo ba mo na kung buhi mo sa panahon ni Apostol Pablo og naminaw mo sa iyang wali, siguro nakatulog mo. Kabalo ba mo ana? Kay dili siya maayo muwali. Ingon diri no, 2 Corinthians 11:6, posible nga dili ako maayong musulti. Ang mga gadaot sa iya sana sila akan Apostol Pablo kabanga ana mo mustorya kaya ang mga Griego manggod
Ang ilahan ko, importante kay nang maayo kay kamo, maayo, eloquent kay kamo na speaker. No? Kanang maayo kay ka, magtala, tala. Ay, tala, sayom ng tala, no? No, maayo kay ka, ingana, salampat, muna siya. No? So, pero ingon siya din, no, na si Pablo, dili maayo mo tudlo, dili maayo mo wali, pero ingon siya, apan, daghan usab akong nasayran bahin sa kamatuoran. Amazing, no? Na ang resulta sa iyahang ministry, ang Ginoo ra gyud to. Kaya kung ihalang skill level, banga man siya na teacher, di man siya maayo mo na public speaker. Si Jesus, maayo. Yang uban mga disipulo, dili. O makita po na to uban simbahan na ang maski ang ilahang pastor or teacher, kanang makita gyud nato para sama siguro kang Apostol Pablo na maglisod, dili kayo maayo pero tan-awon nimo ang mga tao. Grabe ka mature, grabe ka lalum ug sabot. Nakita nato no na ang gakahitawo sa simbahan nga nganong moingon sila na wala mi na bless sa pastor kay banga boring. Dili ang problema dihay ang mensahero. Dili problema kay kung si Jesus mismo ang messenger, pareha ra mangyapon, di mangyapon sa tuhuan. So dili day problema ang messenger, busa ang pasabot ani ni sambingay ingon si Hesukristo, pag-ayo kamo og paminaw. Kay dili ninyo karon di ay maingon ay tungod magunto sa akong maestro. Tungod man to sa ako ang so and so na wa ko'y natun-an. Wala ko na nagtubo bilang Kristohanon. Dili day na tungod sa uban. Mo'y punto ni Hesukristo. Dili day ang mensahero ang problema. Ikaduha. Tanaw na to, basin ang pulong. Okay, di ba? Ang Biblia boring. Ang Biblia kanang kuan kayo, old-fashioned. Ang Biblia, wala na, out of touch na sa kinabuhi. Kung dili ta makasabot sa Matthew 13, ang buhaton nato, muawat ta sa uban, daghan kay na simbahan, na ilang gibuhat karon para daghan mo tuo or mudawat sa gospel. Ang ilang buhaton karon is, himuon nila na i-presentar nila karon ang pulong sa Dios na katurang mga nindot lang ang madunggan nimo. Gusto ka mo dato? Gusto ka ma-bless? Ay, tuo lang ka ni Jesus, pagkaugma, magkakutsi na ka. Ay, mo ba? Ay, daghan kini tuo. Pero unsa man klase ang ilahang gituhuan? Tungod sa maayong intensyon siguro? Or maybe naana na ibang lain intensyon na para mas daghan ang mudawat, mas daghan, mas sayon, lunokon ang gospel or ang pulong sa Dios, ipresentar lang nato ning mga nindot paminawon. Ato lang ning taguan ning mga dili kayo or sakit or mga lisod na mga kasabihan. But the gospel or ang seed or ang word sa ang pulong sa Dios dili ang problema. Perfect ang pulong sa Dios. Ingon ang Biblia, tanan parte sa Bible is God-breathed. Ingon ang Biblia na ang Word of God, useful for everything sa imong kinabuhi. Everything. Dili siya irrelevant. So, kung moingon ang tao, kaapoy, boring, useless, dili ang Biblia ang problema. Dili ang pulong sa Diyos ang problema. Mo'y punto na pod ni Hesukristo. Kaya nga unsa man ang gospel? Ang gospel is this, na ang atong Diyos, tungod kay gihigugma kita niya, una, ninaog siya. Iyang gihambol iyang kagulingon, ug karon nahimo siya og tao, fully God, fully man, nagkinabuhi siya kuyog sa atoa for 30 years, walay sala, ug di ba? Nagtudlo siya, nagtabang siya, pero ang iyang mission was para iyang i-lay down iyang life para sa atoa sa cross. Ngano man para pinaagi sa iyang kamatayan sa cross, mabayran ang tanan sala nato. Libre ni nagasa. Ang iyang giingon, kumutuo lang kamo sa anak. Mutuo lang kamo kang Hesukristo. Ali,
Ali, tuo ka mo. Ug kabalo mo, ang kuan is eternal life. Wala na'y muhilak, wala na'y masakitan, wala na'y problema, wala na'y sakit, wala na'y mamatay. Grabe kanindot ang mensahe. Dili problema ang mensahe. Mona ang usa ay kaduhan na punto ni Jesucristo sa sambingay. Dili ang messenger, dili ang message. Dili ni mao ang problema. Pag ayo kamo og paminaw, kay dili ta karon makaingon, di man gud to relevant sa ako, di man gud to connect sa ako, di man gud to wala man to siya, boring man to siya na message, or wala siya effect sa ako, or irrelevant siya, dili siya importante sa akong ginaatubang karon na kinabuhi. Dili na siya mao ingon ni Jesucristo ang rason ngano dili siya relevant sa imuha, nganong dili siya importante sa imuha, nganong wala siya kantidad or value sa imuha. Dili tungod na ay problema ang pulong sa Dios. So unsa man ang problema? Mao ni pasabot sa sambingay. Pagbantay kamo og paminaw, pagpaminaw kamo og ayo, tungod kaysa kondisyon sa kasing-kasing sa naminaw, di ay na gadepende. Ako ibalik ha, in another way ha. Kung kita tanan karon naminaw sa pulong sa Dios, unsa ang imuhang reaksyon karon? Is already masabtan nimo unsa ang klase ang imong kasing-kasing. Unsa klaseng kondisyon ang imong kasing-kasing. Unsa ka mudawat sa pulong sa Dios, maski unsa ka maayo or unsa ka banga ang messenger. Basta ang giwali is ang pulong sa Dios. Ang imuhang pagdawat ani karon, makita nimo unsa ka klase na kasing-kasing. Unsa ka klase sa imong pagpaminaw. Mo na ang punto ni Jesucristo. Og sa tulo, sa upat na naminaw sa iya, upat ka klase na tao na naminaw ni Jesucristo. Ang usa niya na nganong moingon mo isa, pagpaminaw ka mong tarong, ngano man. Kay sa upat ha, tulo dinhi sa nagapaminaw ni Jesucristo, tulo dinhi sa nagasimba. Is come judgment day, dili sila ilhan ni Dios, sa Dios. Dili sila ingnon sa Dios na nakaila ang Dios sa ilaha. Pero kani sila tanan upat. Kani sila upat klase na tao moingon Kristohanon sila, nakaila sila sa Dios. Pero abot sa huli, sa upat, usara ang ilhan. Usara ang ilhan sa Diyos. Mailhan sa Diyos. Ato siguro karong, maminaw siguro tatarong karon no? Kay siguro gusto ta makabalo kung naabata sa ikaupat na klase nagapaminaw sa Diyos. O kung naaman ta, kung makahuna man ta naata sa first 3, basin panahon na maghinulsol. Panahon na ato tong usbon ang atong hunahuna o atong gisaligan o mag-humble atong self no sa Ginoo. So, nganong maingon man ta na kasing-kasing ni siya sa nagapaminaw. Kay tungod ingon man sa Lucas 8:12. No, kanina gospel, kanina parable or sambingay importante kay ni gibalik-balik di siya Matthew, Mark, Luke. Katulo gibalik. So sa Lucas makita natong usa ka different na angle. Ingon sa diri no na katong sa mga gahi na kasing-kasing or sa katong naabot sa mga dalan ang nabinhi, mo ni katong ang pulong sa Dios. Wao ni Satanas sa ilahang dili sa una-una, dili sa ilang dalunggan, kwaon sa ilang kasing-kasing. So, kani siya is naa sa kasing-kasing gaabot ang pulong sa Dios sa tanan. Nakita po nato no kung ang 12 is katong gahi na yuta, sa 15 mo man ni katong maayo na yuta o ama ni abot.
Nakita no, sa 15 ningon didto nakatong nakadawat sa pulong sa Dios, ilahang gigunitan o ilahang yung gidumduman, wala nila gikalimtan, ang pulong ilahang gi-obey, mo ni karon ang mga maayong kasing-kasing ug mo ni ang gabunga. So nakita nato na mo ni siya sa paminaw, ang paminaw mo depende sa kasing-kasing. So naaday upat ka, muna isang bingay no, naay upat ka klase na yuta. Ug nasabtan nato karon na kaning yuta diay is kasing-kasing. So naay upat ka kasing-kasing na gapaminaw sa pulong sa Dios. Pag paminaw kita og ayo sa pulong sa Dios. Ngano man kay naay gahi na kasing-kasing na nagapaminaw. Naay gahi na kasing-kasing, unsa man ning gahi na kasing-kasing, mo ni ang kanang maminaw na dili na gyud mudulot ang pulong sa Dios sa iyang kasing-kasing. Gahi gyud. Kung imo siyang ingnan mo ni ang pulong, dabi, di ko ganahan na or dili ko motuwa na or kabalo ko na pero dili wala lang, walay effect. Mo ni ang klase na tao na kung maminaw sa pulong sa Dios, walay tibok ang puso. No? Wala siya paki. Mo ni siya kanang wala ko'y connect, bored ko, no? Ma-bored ra ko anhi diri. Ang ako rang igo ra gyud mo anhi, then kuno is tungod kay mo ni ang naandan nako, mo ni ang ano, pero kung love nako ni dili nako ni love. Kung papilion ko na pa ba ko'y mas gusto lain buhaton, daghan kay ko gusto lain buhaton. So nakita nato no, na kaning gahi na kasing-kasing is walay chance. Walay chance na ang pulong sa Dios musulod, musunop, muturok. Kay ngano, gahi man kayo. Kisay nagpagahi siyang kasing-kasing, siya, ang tao. Muna, bored ko. Wala ako, dili ko ganahan. Wala ko'y love sa pulong sa Dios. Ang buhaton ni Satanas, kwaon sa iyaha, para kung pangutan-on lugar ni klase na tao, unsay gitudlo sa imo sa Ginoo. Wala ko kabalo, o kadumdum. No? Wala ko'y ano ito? And then ang epekto ani, tanawa ang pinaka last no, ingon dara para dili sila motuo o dili sila maluwas. Maminaw kita og ayo. Kay mo depende di ay gyapon ni ang atong kaluwasan. Naay Kristohanon, naay tao na motawag sa iyang kagulingon karon og Kristohanon. Pero iyang kasing-kasing ma-describe aning gahi na kasing-kasing. Ug sa huli, sa Matthew 7, unsa may ingon? Diyos, pasudla kami sa imong kingharian. Unsa may ingnon, unsa may tubag sa Dios sa ilaha. Wala ako kaila ninyo. Pahawa kamo dinhi. Ug apil ni sila. Ikaduha, ang mabaw na kasing-kasing. Ang mabaw na kasing-kasing sa versikulo 20 pa sa Matthew 13, mo ni sila ang matingala ka kay naay nakadungog sila sa pulong, naa siya initial na reaction. Ang reaction pag yun is kanang usa sa kalipay, joy. So maybe mo ni sila ang mga tao na makita nimo na tungod na kanang muhilak, ay grabe ba ni dawat nako, nausab akong kinabuhi, grabe ilang mga testimony, grabe ilang mga tabang, daghan kita sa ato na mabless sa ilahang mga kinabuhi, sa ilahang serbisyo. Siguro ang uban sa ilang nagwali na, siguro ang uban sa ilang nag-lead na og worship, ang uban na nagserbisyo na sa uban ministry pa. Grabe sila kalayo. Pero nakailan na mo bo na naay nga na tao and then nabalitaan lang ni nato na nawala na din siya. Di na din siya musimba. Naman to siya. Or kamusta man to? Maski imong tawagon, naunsa man ka bay? Di na ko. Naay nahitabo. Di na ko motuo.
Muni karon ang mabaw na kasing-kasing kay even though gidawat niya nakadungog, even though naay kuan na kalipay, uy. Pero unsa may ilhanan sa kaning klase na kasing-kasing kapag masulayan sila, kapag masakitan sila, kapag magluod-luod, mahay-mahay sila. Unsa may hitabo? Tungod sa pulong sa Dios, nasakitan sila, ang mahitabo is mawala sila. Ug ang reason nga nung dili sila mulahutay is tungod mabaw ang ilahang ugat. Ingon pa sa Salmo, ang only paraan na munaog or mulalom ang ugat nato is kung mu-abide ta, mu kuan ta sa pulong sa Dios. Muinom, mukaon ta sa pulong sa Dios. Dinha ra gyud na para mulambo og mulalom. So meaning, kani klase na tao is mudawat siya sa maayong balita, nalipay siya, pero naa siya'y babag sa iyang kinabuhi na dili mo lusot ang ugat. O kaning mga babag is siguro nanani sa garbo or unsa pa na mga naa siyang kinabuhi na dili siya willing i-give up. Busa, pag masulayan siya, pag mawala ang iyahang mahal sa kinabuhi, pag nasakitan, mawala siya. Ingon pa ni ni Pastor John. Si Pastor John, siya ang nagsulat ani, disipulo ni siya ni Hesukristo. So meaning, nagkuyog gini siya ni kang Hesukristo. Ang iyang favorite tawag siyang kagalingon is the disciple whom Jesus loves. So kaila ka siya ni Jesus. Muna yung gisulat later on. Pastor na siya ni, tigulang na siya, pastor siya sa kasimbahan. Siguro ma-imagine mo na naghilak siya ani, nabuak ang iyang kasing-kasing ani while nagsulat siya. Kaingon man siya ani, bahin sa mga membro siyang simbahan. Nawala sila. Nihawa sila sa pagtuo sa Ginoo. Nawala sila sa simbahan. Dili na gyud sila mubalik. Kay ngano man, mo yang ingon dinhi. Tungod kay dili man gyud sila parte sa atoa. Diri no? Kung tinuod pa to sila og ilahang pagtuo, nagpabilin sila sa atoa. So usa day ka pruweba, usa ka bunga na tinuod og galalom ang imuhang pagtuo kang Hesukristo or lalom ang ugat sa imong pagdawat sa maayong balita ni Hesukristo is maski masulayan ka, maski unsa na kasakit mo, labay sa imong kinabuhi, nagapabilin ka og tuo sa iya, gapabilin ka og higugma sa imong kapwa igsuon ni Kristo. Marang isang kanang toothpaste, tube, di ba? Colgate or close up. Kung imong i-squeeze ang toothpaste or ang tube, unsay mo gawas? Toothpaste. Dili man mo gawas kanang Pepsi. Di ba mo gawas Coke? Di ba? Kay tungod kung ako ni siyang i-squeeze, kung unsa to'y naasa siyang sulod, may mo gawas. So, ang kanindang pagsulay, kanindang ang mga pressure or stress sa kinabuhi, ang kasakit sa gaagi or gaabot sa atong kinabuhi, mura ni siya kanang picture na ga-squeeze sa atoa, nasulayan ta, na-press ta, na-stress ta. O kung unsa to'y nasa sulod, mo to karon ang mugawas. So pwede ka mo ingon, kuan man ko, Kristohanon man ko. Pero pag ana nimo, pag masulayan, danha nimo matestingan. In other words, naman tayo kasabihan, no? Matira ang matibay. Pero sa kasabihan or sa sambingay ni Hesukristo, ang kahitaybo day is ang matira ang tunay. No? Kaya kung masulayan ang tinuod na pagtuo, mulahutay man. Pero kung masulayan ang peke na pagtuo, mawala man. So matira
ang tunay. And that is what will mogya pa ng picture in the last days. No? How tragic would it be, no? Na nag-atubang ta sa Diyos, in makadumdum ta sa atong kinabuhi, nakadumdum kita, Kristohanon mo ko, sa una, nagtuo man ko, pero nganong nibiya man ko, danha na dayon ang mahay. So mo nang pag maminaw kita og ayo. Kaya ang grasya sa Ginoo naapa. Wala pa niya gibawi sa imuha na dili na nimo pwede usbon ang imong paghuna-huna or kasing-kasing. Maminaw kita og maayo. Kay naani karon sa ato ang simbahan. Ikatulo, ang nabara na kasing-kasing. Unsa man ning nabara na kasing-kasing? Mao ni ang tungod sa kabalaka, sa kalibutan, o sa paghabol sa bahandi. Ang mahitabo is mabarado karon ang pagtuo na dili na karon mugawas ang bunga. Usap pag gani ko is ang diferensya sa ikatulo na kasing-kasing, kaning barado na kasing-kasing sa ikaduha sa mabaw is si mabaw kung masulayan, masakitan, mawala. Di na nimo makita. Si katong gahi na kasing-kasing, klaro gyapon kayo, okay? Gahi man gyud kayo. Kaning ikatulo, mas lisod pa gini sila mabalhan. Kaya nga naman, mo man ni karon sila ang naggapabilin sa simbahan. Maski unsay moagi silang kinabuhi, sakit man or dili gapabilin. Naara, nagdugay ra diha. Siguro daghan na ilang nakabawan. Pero ang diferensya niya karon nganong dili siya matawag og maayong kasing-kasing is tungod walay bunga ang iyahang pagtuo. Walay bunga ang iyang pagtuo. So dili lang dinhi siya kanang pangdugay, kinsa matong contest dinhi, kinsay pinakadugay diri sa jikap. Pakpak mga kapatid. Balangit na gina siya. Dili sa dugayay di ay. Kung dili di ay, ang tanaw ni Jesus sa 10 aning sambingay is, kung ingon ka na nakay pagtuo, sabi pa ni James, naana siya ebidensya. Kung ingon ka na nakay pagtuo kang Hesukristo, naana siya ebidensya na tinuod imong pagtuo. O ingon pa ni John, muni karon ang imong pamaagi na makabalukan na tinuod ang imong pagtuo. Si Pedro, tanawa imong kasing-kasing. Kung tinuod bagid imuhang pagtuo, testingi imong kagulingon, testingi imong kasing-kasing kung nagtuo bagyod ka. So dili lang ni si Hesukristo sa iyang sambingay, again and again makita nimo ni siya na tinudloan sa Bible. So kani si barado na kasing-kasing, ang kuan ani karon is unsa man ni siya? Makita nimo ni siya sa kasagara sa mga positibo na bagay. Sa balaka, nganong mabalaka man ta? Nabalaka ta kay daghan ta bayro nun, nabalaka ta na akong mo trabaho gyud ta, mangita ta og salapi para naatay asenso sa kinabuhi. Usually, it is the good things in life na makabara sa kasing-kasing na wala na dayon prutas. Mao na ning mga tao na maingon, "Oo Lord, kabalo man gyud ko dapat anak pero busy pa man gud Lord, sorry ha, busy kaayo karon. Daghan pa kog atimanon." Mo ni ang mga ma-excuse nila ilang kaugalingon. That's why minadri no na naay murag ilad na magahitabo. Kinsa may ilang ilaron, ilang kagulingon. Kay magkadaghan ang ilang kabawhan sa pulong sa Dios. Pero wala man sila bunga na nituo sila or nituman sila. Kabaw ka unsay mudaghan sa ila ha? Mudaghan ang malo, mudaghan pod ang rason nganong dili nila buhaton na. Ay, kabalo man ko ana pero kabo man ka ingani na magud ang akong kinabuhi. No? Ingani na magud ko. Sa una ingana man ko pero karon ingani naman. And you would see and madunggan nimo paminawon na nimo kagulingon daghan kayo og rason. So naay sense na kung imo silang pangutan, okay ra ba ka? Oo, okay, oy, Kristohanon pa ba ako? Nabi ako diri nang pabilin ba ako? Okay ra ba gyud ko? So nakita nimo na maski walay bunga sila,
dili na nila makita karon nga naay problema o dili na nila makita na importante kaayo ang bunga na magpatunay na tinuod ang imuang pagtuo. So karon lugar sa ikaupat is kaning maayo na kasing-kasing. And I pray no, dinhi kita, maminaw kita og ayo, naabata dinhi. Kaya ang maayo na kasing-kasing is kato daw na nakadungog sa pulong sa Dios ug makasabot sila. Ug nganong gali itong makasabot sila? Dili tungod bright, dili tungod kay wais sila, tungod kay gitudloan sila sa grasya ni Jesucristo. Karon kita, kinsay nagtudlo sa atoa ang promise ni Jesus, ang Holy Spirit. Diba? Ang atong helper, ang ato ang teacher. Siya karon ang sa tanan mga tunay na Kristohanon, ang balahang espiritu naa sa atoa karon, siya ang gatudlo sa atoa. Gapaminaw bata. Mo na ang ebidensya na imuhang pagtuo or ang imong kasing-kasing is naa ka sa maayong kasing-kasing. Kay kung madunggan nimo ang pulong sa Dios, maski mo struggle ka, Lord, lisod man na, pero sige, musalig ko nimo. Mutuo. Katong barado na kasing-kasing, Lord, lisod man na. Kabuka mo niya akong rason, di ba na ako nabuhat, dili na ako nabubuhat. Uy, nga, di ba akong kinabuhi. Ilaha biya ng sala, tungod biya na nila. Muna ang iyang sulti. Muna ang walay prutas. Pero katong kadisya, moingon siya, Lord, sige. Ingon pa ni Jesus, di ba? Makita niyo mo ang ehemplo ni Jesus. Naa siya sa Garden of Gethsemane, pray siya, Lord, kung pwede lang, dili nimo agi sa ako ang sakit kaayo na mahitabo. Pero sa may ingon ni Jesus, pero kung muni gyud ang imuhang gusto, kabubuton, sige, tumanon nako para sa imuhang himaya. Mo na karon ang maayong espiritu, maayong kasing-kasing nganong naa siya'y bunga. Ug makita nimo ang kuno kalain-lain gyud ingon diri no, naay daghan, naay gamay, naay mas daghan. But it's naagi na siya sa grasya sa Ginoo na ang bunga. Ug manotice nimo finally, last na observation sa good heart. Ang pagtubo ug pagbunga, walay gahom ang yuta ana, di ba? Kay ingon man kabalo man ta sa Bible, ingon man ito na ang pagbunga is gumigikan na sa Ginoo. Meaning kaning fruit, kaning bearing much fruit, dili ni siya tungod sa imuhang abilidad. Dili ni siya tungod buutan ka na tao, mabuhat nimo ni siya. Bahala unsa ka maldito na tao, bahala unsa ka kagahi og ulo na tao. Pero kung ikaw tunay na nagtuo kang Hesukristo, ang iyahang grasya, ang iyahang gahom is mabag-o ka, kay nga naman, baghuon man kanya. Iyama kang himuon ng bag-o na tao sa sulod. So, dili ni siya gadepende sa imong pagkabuutan, gadepende ni siya sa imong pagtuo ni Hesukristo. Kay siya naman din karon ang maghimo og utabangan ka na magbunga imong kinabuhi. Lisod ni siya, i-discipline ni mo imong kinabuhi, nakay putlon sa imong kinabuhi, nakay biyaan, nakay dili na buhaton, maski enjoy kay na nimo, lisod ni siya. Ingon pa ni Hesukristo, narrow ni siya na road, narrow ni siya na gate. Pero kung musulod ka, you will find joy. You will find hope. Ug saka dito sa ending, imong madunggan is, welcome, good and faithful servant. Sulit ra gyud ni siya. Unsay ingon ni sa sambingay, walay pulos, moingon ka Kristohanon ka. Dili ni siya ang mo'y makapalangit nimo. Dili mo count, maski moingon ka 100 times Kristohanon ka. Kay ang pagsulti na Kristohanon ka, dili pasabot, naa sa imo ang tunay na pagtuo. The only reason or the only way mabalo ka na tinud-anay na imuhang pagdawat sa grasya sa Ginoo o sa pulong sa Ginoo is kung naay bunga nagakahitabo karon
sa imong kinabuhi. Ang pangutana karon ni Hesukristo, kung naamoy dalunggan, nagapaminaw ba mo? Unsa man mo klase na yuta. I'll close with this. Naay, maybe makatabang sa inyo. If not, nana mo'y pamaagi, much better. Pero some practical ways na mabahuan ninyo or makatabang sa ato og paminaw sa pulong sa Dios. Taga naay mo sangyaw, taga naay mo wali, pangutana ninyo inyong kagulingon kaning upat ka pangutana. Naabay ginatudlo ang Ginoo sa akong kinabuhi karon. Kaya ang tanan Kristohanon, ingon si Hesukristo, naa ang balahang espiritu. Kapadayon og kanunay og tudlo sa atoa. Og basin maingon ng tama, wala man ko'y nakuha sa puro man negatibo ang nagkahitabo sa akong kinabuhi karon. Kabalo mo ang Ginoo gatudlo sa atoa maski sa mga sakit kaayo na mga panahona. Basaha lang ang pulong. Ginatudloan tayo ni Hesukristo maski sa atong mga sirkumstansya, maski sa atong mga problema. Paminawa, maminaw taog ayo. Kaysa sa pinakaubos nato ng mga punto sa atong kinabuhi, ang balaang espiritu kanunay og tudlo sa atoa. Siguro ang nindot kay no ampo nato ana na panahon, Lord, dili wala ko'y masabtan karon nagisod gyud ko Lord, pasabta ko, tabangi ko og sabot unsa man na imong ginatudlo sa akong kinabuhi. Ikaduha, unsa man ang imong ginaingon Lord na akong undangon kana pasabta ko Lord na dili dinhi siya nakadala og himaya sa imuha. Og tagaay ko karon Lord og pagtuo na ako kaning undangon or biyaan. And I've always said this because I asked myself the same question. Kung naagali ibutang na akong ginabuhat na maglisod na ako karon og undang, akong pangutanon ng kagulingon ani. Nganong dili man ako ni kaya buyan? Nganong dili man ako ni kaya undangon? Ug akong pangutanon akong kasing-kasing kani. Basin kay mas gihigugman na nimo ning butanga, maski basin gihigugman na nimo ning sala kay sa Ginoo, mas nilabaw pa ang imong gigugma ani na sala kay sa Ginoo. Mo nang dili nimo ni buyan no. Akong pangutanon og lingon. Og usually, kung mo nagali na, nganong maglisod kog buhi, mo nang mugawas na tubag. Oo. Nilabaw na ni. Mas ganahan na ko ani. Then ako din ang pangutanong nga gulingon, mo ba na ang imuhang ingon na love nimo si God? Na love nimo si God with all your heart, soul? Makakon man ka. At least, kabalo ko na lamakak ko, dili na ko nailad. Pero mahimo ko desisyon. Mag-decide ko. Kinsa man gyud akong mahalon? Ang Dios or kani? Mupili ka. Pili. Ug pili ko. Ug kung ana makahilak ta tukon kay ato ning buyan og kay nahigugman na pud ta ana. Biyaan putlon. Ug lakaw ta. Kay unsa maingon sa Biblia ang promise? Mas anindot pa ang atong makuha ug makita sa iya kaysa unsa pa atong biyaan. Ikatulo, naabay gina-correct. And kani siya, usually naani say sakit. No? Masakitan ta, madisiplina ta sa Dios. Naaba siya correction sa imong nagahitabo sa imong kinabuhi. Sa imong sayop na paguna-huna, sa imong sayop na binuhatan, kumusta man ka sa balay? Ang imuhang love for God and for Christian people, pareha ba sa balay? O lahi na kaklase na tao nasa balay? Ug tanaw nimo, ayaw ilara im gagulingon. Kay kana na bunga, importante kay na mailhan nimo unsa ka klase na kasing-kasing. O ikaupat, ayaw og tugot na makaingon ka, nindota sa message, oy, ala, tama dapat mag-usab na ko. Tama dapat mo din akong buhaton. Period. Ayaw tugot, ana. Ilad na. Ginailad na yung kagulingon.
Tama no, dapat buhaton ako na. Tama no, dapat mag-usab na ko. And wala kay buhaton. Pagkadakong ilad. Ang pulong sa Diyos, kung nabantayan ni mo, Matthew 5, tamang 13, sa tanan na naminaw ni Jesucristo, walay choice. Naagid sila'y response. So may ingon ni Jesucristo, kung naminaw mo diri, kung kinsa tong nituo, moto ako ang nag-decide yun sila. Eh, ang uban, di pa biya maka-decide. Siya na bagyod ang anak sa Diyos. Siya na bagyod, di pa mi sure. Kung sa maingon ni Jesucristo, tuo mo dili. Apil mo karon maski di pa mo decide. Apil mo sa wala ni tuo. Kanira, ang mutuo gyud nako ang ni-surrender, ang nihatag sa tanan. Na hindi duol kang Jesucristo, Lord, sunod ko nimo. Anak si Kristo, kay kaila sa kasing-kasing. Tanaw siya sa batanon. Sige, ibaligya tanan nimo ang yuta. Ihatag tanan ang imong kwarta. Ali, tara, kuyog ta. Pili gid siya. Di pa pili niya. Ana ang batanon. Kay, di na o kaya. Wa sa kasunod. Kumusta man ka? How are you responding to God's Word? So, kanang upat na pangutana, hinaot ko, makatabang sa ato, og paminaw sa pulong sa Diyos. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord, na tungod sa imong gahom o grasya, ikaw Lord ang nagapagawas og bunga sa among kinabuhi. Kung kami lang ni, wala kami mabuhat. Dili ni mo lahutay, dili na mo kaya undangon ang dapat na mo undangon, dili na mo mabuhat ang dapat na mo buhaton. Kung wala ka. At salamat o Diyos, tungod naa ang imuhang grasya, gikan kang Jesucristo, pinaagi sa cross sa Kalbaryo. Na dito, Lord, imong gibayran ang tanan namong sala. Ug sa kung kinsa to, kung bisan kinsa sa amo dinhi na mo tuo ni Jesucristo. Ug maghinulsol sa among sala. Tagaan kami nimo ug bag-ong kasing-kasing. Tagaan kami nimo og bag-ong mahal or desires. Na we would now hate what you hate, love what you love. Pinaagi ra gyud sa imo, Lord. Nothing we can do apart from you. And so akong prayer, Lord, is kami dinhi sa GCAF. Dili kami naa sa ikaunang gahi kay ng kasing-kasing. Wala diri sa amoan, Lord, ang mga mabaw ug mga kasing-kasing. Wala diri, Lord, ang nambarado. Kundi, Lord, naa diri ang tao nimo na nagapaminaw sa maayong kasing-kasing tungod sa imong gibuhat sa amoa. Nagisalbar kanimo ni kanimo imo kaming ginausab. Amo kaning tanan giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.